Kung papilion mo unsa may inyong pilion, ang kanang daan o bag-o. Papilion mo ron og sinina, unsa may gusto nyo isulob, daan o bag-o. Kusga. Papilion mo balay, unsa man, daan o bag-o. Kusga ba? Papilion mo og sakyanan, daan o bag-o. Papilion mo og asawa, daan o bag-o. Papilion mo og bana, daan o bag-o. Papilion mo og pari, daan o bag-o. Ilas ba yan? Na, generally speaking, ganahan kitag bag-o. Bag-ong adlaw, bag-ong mga achievements, bag-ong mga leader sa nasod. Nawa karon, di ba, ang daan, gailisan og bag-o, kasagara, no? Nga naman, tungod kay mangita gitag bag-o. Bag-o na sad nga pagbati. Ganahan ta na Kay kanang luma na, sa Tagalog man na luma, daan, puol niya kanang sana obsolete ba naganahan bisan kanang choir magsige man na sila bag-o kanta kay sige lag balik-balik abot na lag napo ka tuig maura gyapong entrance song makaingon ta unsa mamuwa mo nakatunang lain ngita sa tag bag-o nya proud kita kung natay bag-ong nakatunan bag-ong napalit bag-o nga nahimo mo na sa atong ikaduhang pagbasa, ang Ginoo sad nagsigi siya himog bag-o nga matod pagani niya dire karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan nya niingon pagyud kuno ang Dios akong pahiran ang ilang mga luha sa patoy usa dire giingon og wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. So kining daang mga butang mao ni hinungdan makahilak ta, dunay kasakit, ana. Nya gibutang dayon niya diri sa katapusan, isulat kini siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayod. So bisan ang Ginoo mga igsoon gusto siya bag-o. Nya kanus aman ta mabag-o. Kanang bag-o ang tanan natong paminaw hastang atong kasakit, mailisan og kalipay. Kon tumano nato ang iyang sugo, matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo ug unsa maning sugua paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao ni ang makabag-o. Ang Pilipinas karon nagkinahanglan ba og kabag-uhan? Nagkinahanglan o naabay mga kasakit o kalisdanan karon sa atong nasod? Naawa. Hinaot unta nga ang atong mga leaders, labi na gyud mga political leaders, mabag-o sila. Ug unsa may bag-oho nila, kanig yung paghigugmaay. Na karon kadungog ko ang giplano na sad sa mga bag-ong Congress, bag-ong Senate, impeachment lang yapon. Kanang impeachment karaan man kay na. Di ba? Karaan ba? Muhunong na unta sila ana kay katong past 3 years murag puros-puros raman to related sa impeachment sa Vice President. Kapoy, laay, sig balik-balik anang siging hisgot anang confidential fund, o niya, naay laing funds nga nangawagtang nga tag bilyon-bilyon, wa hisgot Ari ragid aring 125 million. Kapoy, laay, di ba? Sig balik-balik.
ni ay mga drogas karon nga nikusog na, ni ay kagutom karon nga grabe, unemployment, ni apay graft and corruption nga purting nakahatag og kasakit nato, mga krimen, kidnapping, killings, na nasa doon, mga tulis, mga smuggling, ni apay mga agricultural nato nga aspect, wa maatiman nga libon ang mga uma kay wa nay budget, hastang ato ganing tisda, wa nay hapit budget. Dinhi ay gasigitag atiman aning ato kunuhay mga scholars hurot sa atong budget. Hilak in town. Hain naman ng free college education. Nanarbay daghang mangangkon anak, galalis pud sila kinsa jud kunoy author, kinsay nakapa-approve anang free college education. Ngano man lagi ni amay daghang nidangop nato dinhi. Hain naman ng free college education. Lalis-lalisan pa, inangkunay anang honor, mga hangol kay honor, pero sa trabaho, mga tapulan. Nga naman, kay way gugma. Maglalis pagid mo ang nagkinsay, nag-author anang free college education. Murar magyug na itinuod nga free college. Pinili, tingali, ginagmay. Kanindot unta, og naagid na, nya inangkunay, haron lang yun butaran, aron musikat. Siging kusog ay mangangkon og mga dungog pero dili mahigugmang mubuhat. Ug unsa man ang tinuod nga nahigugma, hilingi ay mong tupad. Ning na nahigugma kanako. Pangutan ba? Akan wa mulingi mga yawan-on na wa gid nahigugma. Gitagaan ta mog second chance gilingi Lingi abay mong tupad ba? Ing na nahigugma kanako. Sige na ba? Kinsa man ing tinuod nga nahigugma, si Hesus gibudhian ni Judas. Imbis si Hesus mulibak ni Judas, paglakaw ng Judas kay i-report na siya. Unsa may gisulti ni Hesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Himaya ang iyang gihisgutan. Unsa man ang himaya nga ihatag niya? Gahom, kalipay o kabalaan. Mao nay himaya, ang gahom, ang kalipay o ang kabalaan, ang kusog. Himaya sa Dios. Mao na ingon to, himaya sa Dios didto sa langit, ang gahom, kalipay, kusog, kabalaan sa Dios. Nya ningon si Kristo sa dihang gibudhian na siya, ipadayag na karon ang akong himaya. Nya pinaagi aning akong pagpadayag sa himaya, ako sang gihimaya ang Dios. Pasabot di ay wa mohonong og higugma si Hesus ngadto ni Judas, og niingon si Hesus, karon na gyud ninyo mapamatud-an unsa ka lig-on, unsa ka kaning buhi ang akong gugma sa matag usa ninyo, nga bisan pag inyo kong budhian mosamot ang akong gugma. Og mao nang niingon siya, paghigugma ay sad mo samas akong paghigugma kaninyo. Karon kay nidaog naman, na inidaog sa team Marcos, na inidaog sa team Duterte, na inidaog sa team nilang Leni Robredo, kanang sila sa tong duha. Ato sila hangyoon, humana mang eleksyon, maghigugmaay na. Una ang maghigugmaay ang nidaog. Hala, paghiusa na mo para sa atong nasod, dili kay magsigil lang gyapon contest o kinsay mas maayo nila. Pulos na mo gimatagaag mandate sa atong nasod. Gisugo na mo sa katawhan. Trabaho na mo para sa katawhan, dili para sa inyong kaugalingon. Kana mo'y nahigugma. Nya ang nangapildi, unsaon man sa to? Kamong nangapildi, higugmaa ang nakadaog. Kamo sang nakadaog, higugmaa ang nangapildi. Pag-istorya na mo, natapos na ang laban, apir. Walang personalan, trabaho lang. Para sa nasod, para sa bayan. Ana, haron, mabag-o ang Pilipinas. Hapit na rabasan moabot ang tinguan, basig magsige na sa tagbahaan eh. Unya, way mo angkon o kinsay hinungdan sa baha. Unya, kung naaga ni murag arang-arang, daygos mga tao, mag-ilog og angkon. Ayaw na ana, ang himayaon nato,
ang Dios. Diri sa unang pagbasa, naglakaw sila si San Pablo, lain-laing lugar gipanghisgutan, sigig baktas, dili ni dungkol nga lugar, lagyo ni ilang gigbaktas og maayo. Unsa may ilang gisangyaw nila si Kristo nga mao ang kaluwasan. Gisangyaw nila ang gugma sa Dios para natong tanan nga niabot dinhi sa San Vicente karon. Way hunong sangyaw, sigig sangyaw. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig sangyaw human sa misa nga naapatay slot nga palitonon. Taas ang kamot. Kinsay mo sangyaw ani nga naapay slot nga palitonon, taas ang kamot. Sige na, taas lagi. Ginoo ko, mao day hinungdan nga wa pa gini mahurot atong slot. Kay di man mo musangyaw, unsa man yung isangyaw, unsay numero sa swertres karon nga posible mo daog, unsay mga pagwapa, unsay pa-healthy, unsay pa negosyong bag-o, labaw sa tanan, at itong pagdayong eleksyon, hain rong hinatagay, linya dito, linya, siging tiksa na, di adiri, di imungan, ala, linya, traffic ang daan. Kusog kita musangyaw, isangyaw nga mamalitag slat. Tagaan ta mong second chance. Ang moisas kamot, nahigugma. Ang di moisa, impirnohonon. Sige, kinsaroy mo sangyaw, nga naapay slat, nga palitonon, ta sa kamot. Gugma man nato simbahan. Awa na ko'y laing chance ninyo ha. Bahala na mo diya. Wa mo nahigugma. Unsa may mahitabo niyo, daan nga kinabuhi. Kamong musangyaw, kamong mamaligya, inahot doon tanig palit kay si Padre Siano, balhinono na, may lang untag di madayon, pero madayon. Ni-request man sa dito, kay dako pa mag-itag bayronon din pero kung madayon, di man sa kumbalibad. Ang isangyaw karon inahot doon na tong palit, kay wa na'y mamaligya ani. Mo na lang ni last na tong slot, ang atong GHDP para sa ato dinhing pista, ang ato na lang ang tulubago nato sa atong mga winners nga kapilya. Naapay 23,112 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kotobra ni karong May 31. Mahurot og sa dili na kumusangyaw ani. Nya kadtong dili mahatagan, panghigda lang mo nga malinawon. Ay na mo pagyaw-yaw kay dili man nato sayop na sa gugmas mga tao nga kunuhay nagsimba-simba pero di gyud kapalit bisag 100 pesos. Mga hudas kaiba. O kinsa man as hudas bakakon. Kinsa may sentro ni hudas kwarta. Nya unsaon man yang kwarta, iyang isugal, iyang iinom, personal niya. Di niya iapil. Nya kay wa naman siya kwarta, gibaligya niya sa Kristo. So kamong dili mo palit og slot, doon na mo'y pagkahudas. Labi na gyud na amoy 100, nya di mo palit, may pagkahudas gyud mo. No? Kana bang magsiking, wa ko'y kwarta pa diri, wa ko. Hudas, bakakon manas hudas. Maubitan ng mga bana, nga mga bit, ingnon dis asawa, hudas kang, panuwaya ka, hudas kang. Lingay mong tupad. Ing na, hudas ka. Karong June 2 hangtod sa July 2, mawa ko din sa atong parokya. Posible gyapon mo balik. Pero kung balhinon ko, inigbalik na ako, igo na lang ko manghipos. Kay mutabok na ko ngadto sunod nga parokya, asa ko balhinon. Muna, di na ta magkuyog og dugay. Ako lang hangyo, hutdalag palit ning slot. Aron naatay banding. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, napay 3,200 kapin, tag 500 pesos. Kana siya, o inyo ning paliton, padayon ang atong banding. Kay dili man nimo katapusan, pero di na ta mag-uban isip inyo kung parish priest. Pero kung itugot sad, kay dako pa man kay ni atong bayrono din
Kaya ako naman sa ning ibilin sa sunod nga pari, mga 60 million pa man more or less. Kung iya sa ning dawaton, ako ra sa ning ibilin. Asa man ni ipasa sa bagong pari o niya nga mupuli, anha ninyo. So, mo na, kung ako'y magpabilin, tabang yung ko ninyo pangita para i-settle aning mga 60 million. Pero kung balhinon ko, ang bagong pari, ambot mo tabang ba ninyo o kamo gipapasaanon ani hangtod sa katapusan sa panahon. Una, importante kayo ang atong paghigugma ay mag-inantusay ta para nining maong gugma. Ako din for 6 years, naningkamot ko pag-antos aron mapakita nato nga nahigugma ta sa atong lugar. Ug unsa may nahitabo, nabag-o ba ang naong dinhi sa atong parokya o daan lagyapon?